and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina! Pabuta ko na! Rudy! Pabuta na! Lakaw na mo, Agnes. Dada ang unin, Lucio. Nato sa kampo, Karodi. Pungkuti sa iyang usi, Lucio. Ari na mi... Rudy! Dali na! Oh! Naanak ko! Kumusta? Rudy! Taman-taman ra, Lucio. Kapit ka mo man sa imong misyon. Apil mo sa komisyon, Lucio. Nagkaduol na siya. Naog sa motor! Gigo niya ang ligid sa motor. Di na ni makadagan. Bahala na. Nganong daganan man ako ning kulukoy. Hunong ko'y dagan mo ko. Nganong mitagan man to ko, Rudy? Matagan ka na kong partida, Lucio. Papilion ka na ko. Unsay mo gusto? Michelle, ako'y nakapabor! Naminhod ang akong lawas. Nalupog ka, Hino. Mahimong swertihon ka panihigayon na, Lucio. Gitarget na ko ang usa kadapit sa imong lawas nga mula hutay pa ang imong kinabuhi sud sa 15 minutos. Rudy. Kung mula pa sa ang 15 minutos, unya ni akapadini. Wa ka giswerte. Patay ka gyud. Gusto kay nako nga iatubang ka sa mga revolusyonaryo. Aron manubag ka sa nabuhat nimong sa katawhan. Apan giapiki nimo ang panahon. Busa apiki usab ang imong kinabuhi. Unsa gyud ang imong baruganan o doktrina, Rudy? Na ako sa tarong og tawhanon nga mga militar. Anaa usab ako sa makatarunganon og tawhanon mithi og pangandoy sa doktrina sa mga walhon. Nganong inanay nanawagtan ang akong kuso. Tagamtama ang inanay ni mong kamatayon. Pero dili ko hangol. Aron mo daw o kahigayunan para nimo. Gihatagan tagag 15 minutos nga lugway sa imong kinabuhi. Pero pasensya na ka. Kay wa na mainsaktong 15 minutos ang nabilin nimong kinabuhi, Lucio. Pero kung may swerte ka gyud, sa sunod po na lang gyud unya, iklaro na nako ang imong kamatayon. Miyaw, aw naman ang akong pananaaw di. Adto na ko. Ayaw ko diya di. Bangi ko di. Rudy. Malasa di. Banday! Tanawan mo nahan! Tanawan ninyo! Kisa na sila! Tanawan ninyo! Kisa mo na! Kisa na! Ang yung kodyatis! Hay, Lucio! Sir! Tuwa'y lang nagbayad sunan! Aduhan ninyo! Susayihan ninyo! Ato gyapon, Lucio, ikargas jeep. Ilutod-lutod pagbutang ang mga patay. Sakay mo! Dali! Dali! Why, swerte, Lucio. Larga! Ilaho sa sumurge mga patang lawas. Ipakuha sa doon nga patay nga mga NPA. Unsa? Buhi pas, Lucio! Actually, Colonel,
Ingigo gud ang mipusin ni Lucio. Gigo ang usa ka vital organs sa iyang lawas. Nga mulahutay og 15 minutos ang iyang kinabuhi. Nakakapyot pagkadi as Lucio, ha? Luwas na si Lucio, Colonel. Mga pinapagkadlaw nga mabalik ang kondisyon sa akong tao, Doktor. 2 ka buwan gikan karon. Medyo lagsik ta siya. Pero to complete 3 months, mabalik na ang kalig-on siyang lawas. 3 months? Nawa si Loloy. Gamit kay si Loloy pero patay. Karon si Lucio. Gamit sa punta kay si Lucio pero tulo pa kabuan akong paaboton aron ako siya mapahimuslan og magamit. Walain akong magamit yung panahonag gawas kang Lucio. Aron matultulan ang sekreto og lig-on nga kampo nilang Rudy. Maigo si Agnes! Karudi? Maigo si Agnes! Unsa? Kagres? Kamere. Hain si Kapidring. Karudi. Hain si Kapidring, Karudi. Kauban si Kapidring sa upat ka mga kauban nga namatay. Salamat kay dili grabe ang imong igo ka, Agnes. Humana og tambal. Salamat, Kamere. Agnes. Manang Yuli. Kaino na gyud nako og di na ta magkakita. Kaino na gyud nako og dili na ko makabalik dinhi sa kampo. Gibuhi ka pa. Tungod kay aduna ka pay daghang buluhaton alang sa katawhan. Nia ang mga kauban. Isugid ang tanan, Agnes. Gusto kaming maminaw sa nahitabo. Plano sa mga kaaway ang nahitabo. O gigamit nila ang mga ginikanan ni Kapidring. Nabati na mo ang tingog ni Kapidring nga nagkanayon. Dili yang nanay o tatay ang dito sa sud sa ilang bahay. Unya, nagsunod ang mga butusod sa bahay. Ang tanan kontrolado na sa mga militar. Kadiyang milihok mi, gipauwanan dayon kami sa mga bala. Misukol mi, apan diha ang kauban akong duha ka mga kauban na igo dayon, og namatay, og lakip ko na igo sab. Nasarasay na si Kapidring nga nanaog sa bahay. Naninguha siya nga makaduol na ako. Iya kong gipaatras og nagpabilin si Kapidring. Gituman ako ang gusto ni Pedring. Gibiyaan ako siya og nabati ko pa ang mga buto. Misiyagit pagyud si Kapidring. Mabuhi ang Partido Komunista. Nagsubay na ko sa karsada. Ngawa gyud ko'y kataguan kay mga taas nga pader sa pikas ug pikas. Duha ka motorsiklo ang nagukod nako. Matod pa nako, gamo na kadto ang akong pagkatapos. Apan samtang nagpanglingi ko, nabanggaan nako si Karodi. Og si Karodi mao'y misugat sa duha ka motor, og ako nipadayon og dagan. Mao ka na ang tanang hitabo. Salamat ni Karodi ug mga kauban. Wa na magpapugong si Karudi. Miapas gud sila ninyo ka, Agnes. Ug wa gid siya masayop sa iyang pagduda. Husto gid ay kakarodi. Gigamit nila ang mga ginikanan ni Pedring. Si Lucio may nangu sa pagukod kang ka Agnes. Kumusta man si Lucio? Usahay, mo desisyon ang tao sa way siguro. Kung mabuhi siya sa gihatag na kong 15 minutos, daan buhi siya. Ug nasayop ko sa kong desisyon. Apan sa sunod, di na ko masayop
sa paghahimo na kong desisyon. Pasaylo ako ninyong daan, mga kauban, kung buhi pa si Lucio. Doon ako'y pangutana. Sa naitabo kang kapidring, wa ba kamoy namatnunan? Nga may laing mahitabo? Nga malaang nasab ang sibisan kinsa nato sa revolusyon ngadto sa mga kamot sa mga kaaway? Tungod kay sultihan ko kamo, mahimo nga ang nahitabo ni kapidring, mahitabo natong tanan. Tungod kay dili muhunong ang estadong kaaway, aron mahog kita sa ilang mga plansis o lipat-lipat. Bantayanan ka na natong tanan, kay labing siguro, naghuna-una na sab sila laing plano, ang mga kaaway. Mayo! May gadlaw! Ay! Sir! Ay, may gadlaw, manuinan. Doon ako yung malipayong balita alang ninyo ng tuyang bahin sa duha ninyo ka mga anak. Ni Tito o ni Dudong. That's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!